Hilak man lagi katay. Morning guys, ako na po ni Jijin Burst. Nasalihan na sa Diyo na mata. Nanay po sa Diyo. Mata mama Divin. Ikaw, sa Diyo lagi kaning mata. Sa Diyo kuning bata mama Divin. Nasa naman ka? Okay na mama Divin. Bako na ko guys kay kuan. Digamo, sinanay sa Diyo na mata. Sa ba oras karon ay alas 5. Ipang ubo-ubo lagi midari guys, ako pud. Ubo-ubo pug po. Love you mama Divin. Love you day. Ang sinanay, arang-arang nagijang ubo. Siya ako pag gabi, sige ko ubo-ubo. Nangwas na nayo ka ng kuan. Jahong-jahong. Kuan man good guys, sige uwan-uwan ba? Mama Divin, nga nagiming ama ko. The word bitin as mama Divin. Na, may the word bitin as kay kurente. Haway, the word bitin as mama Divin. Kay katang kurente kami sa kahanin mo balik. Nagbalik sa Diyos kurente, mahuman na ang the word bitin as day. Nagbalik sa kurente mama Divin, mahuman the word bitin as Mahuman na. mama Divin. Okay. So, may kurente. Sakit nag mga tao guys kay ag-uwan. Street laman sige uwan. Muinit, dyan mo uwan. Dara na bang katugnaw mo nang ipang ubo-ubo me. Ako gabi, sige ko utoy. Daris kuan guys, kusina. Kay mag Mama Divin. Biga mo na po ka ng kuan, pamahaw. Love you mama Divin. Nagday. Kananas apa mag-birthday Papa Dundun mama Divin. September 23 day. Dengan sila si muhang mama. Mo ni nanay nga kuan guys, silim nun tambang sa ubo. Jahong-jahong kuno ni. Sinisi. Papad, busikad. Mo na among imunin guys. Si nanay okay na siya. Pero naghihapon nagijahang kuan si puon. Balik-balik ang kanang si puon pero ginagmay na naman guys, kawa na na. Nakaroon guys magdungag ko. Ay ma, okay na ko ma. Mustang kadana ma. Kantayis bodo yung happy birthday dahil la. Na nagikantahan mama Divin. Kulari kuan guys, kalabo. Kay ang imunin kay masigma uwa ning ang ubo ba kay rambog mao pay pagsugod. Nadaris kilid agi mo ang kanay kalabo. arang napuka. Ya kalabo. Nagrabag dahon. Salin sa kuan bagyo. Nara guys. Pura ni isa ka yun naman, dyan murag ning sarap agang kuan guys. Tingog mo nang mainam ko dani. Yarong mawani ang ubo. Hubuan ra mo kuno ni gininit. Imna na imong gatas. Tingnan na mama Divin. Imna na. Bisa man na imong kikaon. Kali mama Divin. Hubuan ra mo kuno ni gininit. Kung ako dito sa Cebu kami ni ipatong sa dinang, agdi nga mas nanay nga pwede ko no inganiun ra. Nga imnod. Ay guys, okay na ko. Nasakit ang ngipon. Hindi na ko sakit ijang ngipon guys. Gangisingisi na sa liana. Na siya magsinat-sinat. Kay des gahapon nag-uumi kay magsinat-sinat. Siya karon okay na ko no siya guys. Nag-inom na siya kuan gatas. Dali na nanay mo ang gatas day. Nun mama Divin. Yung nanay mo ang gatas kaya rong paskig na kaya magsuroy-suroy ta dito mangita tag Madrid. Nag-inom na hugatas Okay. mama Divin. Kaya nanalingsing narabag mga Madrid. Datos to sila katising mama Divin. Munguha ta Madrid man na ijang kuan guys kalipay. Kaya siya man nga duwaan. Love you mama Divin. Love you day. Himo tagtambaw sa ubo day. Mama Divin. Himo tagtambaw sa ubo. Ako karong tagtagad guys kay magtakang naman unta ko ganiha di mas nanay nga sa jupa kuno. Kay di man sa tay ganahan mo ka ano ka nang bugnaw na. Kinahanglan jud na mukaon ka nang init pa ag ka nang nahiluto. Tak ang nagdinanga guys, sinarang kasaga kajog siga.
Karon guys, mag-utan ko. Suwa na mo sa mamahaw. Managinot ko dito sa linsa. Kana na ibagyo. Ganas, salugbati, o kanang kamunggay. Ari sa kusgawas. Ar kasabag ka ng puan, sinso. Managinot ko dito kalugbati o naabay kuha kay ang isagol sa kuan. Kubasa. Kapalit mas purami gapong kubasa isa ka buo. Mo to gisahon butangan og ganas ug alugbati. Tanaw na napabay dahon ng mga alugbati ni nanay didto. Sa linsa bagyo. Uy wala, sa lingsing nagkuan. Kamunggay, ndagara ba ka jud kuan? Dahon. Madyo kay naka-recover na pug mga kamunggay, sa lingsing na. Karong sunod adlaw nanay kuha. Uy. Madyo kay napi mga dahong gagmay ag alugbati. Yan guys, madyo na laman ni. Naginuton. Silaing masuwa guys, arang mahala ka jud mga palitinan sa merkado. Sibuyas, Bombay tag 500 kilo, agahos grabing mahala. Pagbuwad, grabing ka mahal. Imbis lagi kay nagbagyo, nagpasulabi lagi pud sila presyo sila ang mga baligya. Mao na ang mga tao nangilisod jud ang mga tao guys. Kay grabing mahala sa mot nag-isda. 500 kilo kuno ang isda. Jaras grabe wa pud sila gabae. Sobra po sila papresyo nga nanggilisod ba dyan mga tao kay bawo bitaw gibagyuhan nagpa sulabi po sila o may mga kaluoy po ng uban. Sakto na nina. Oh madyo gani guys kinaay daginot dari na po ko sa kuan ganas. Uy ang taong ni nanay namuwak pa. Namuwak pagtaong ni nanay mo nga pa na sus kaloy sa Ginoo kay napagagi madaginot. Mangita taon sa day og madre og tanaw natok na nalingsing pag mga madre. Gagpubasa nang udlot pod. So salamat sa Ginoo kay nakasurvive sila. Ug wa laing masuwa nakaadyo ning tabang ni mga dahon-dahon ganas na daghan nagudlot guys sa ganas. Madyo na laman ni malaw-ilaw uy. Day love you day. Ngutan ta day karon natay suwa sagol nato sa ginisang kubasa. Salamat sa Ginoo kay nakasurvive ni sila. Minsugod nagpangudlot na malawilaw o yun dya agkuan pud guys kamunggay nagsugod na pud sila panalingsing lapok na day atura ka niya ti upahuwat kaw atura ka paghuwat niya ti upaw kay lapok na muli naman koron kuhara ko darig dahon gamay katang isagol sa ato ang ginisa na kubasa na guys nangudlot na gadyag mga kamuti. Love you, Mama Jijin. Love you, day. Ang ganasas Mama Jijin karon natay suwa sa pamahoy hala namuwak nagkubasa, napay buwak sa kubasa. Hala salamat jud ka Dios Ginoo. Kay nakasurvive sila. Sakto na ni. Ta sila manang dadto. Mijang mga apo. Budoy, happy birthday, Budoy. Happy birthday, Doy. Ano nalingsing na. Kuha ko na rin gamay. Medyo na laman eh. Nanay malaw-ilaw. Uy, agwa ng gajilaing masuwa. Guys, sakto na niya. Sunod serya na nga lapok. Day kay magluto taday karong natay suwa sa pamahaw. Wa naman hinuon. Da guys, ang kubasa. Maghiwar ako na ni gamay. Sagol dari sa
Kuan kamunggay ganas ug kanang alubati sa gisahon ra. Nira guys may hangi isagon. Ma, nagluto mi. Madidin dari ma. Luto mig suwa sa pamahaw, maduganing kay nanay. Mahiwaag ang kamot diya ug magpaduog ang paduog kabot diya mamadidin. Iwa sa kuan guys kubasa. Magkuan na lamang ko daris mga dahon. May ara ba jud udlot sa alubati kay ra pang kadabong na. Lami jud niya. Butanan ni ngani jag kamunggay po dara pang kadabong. Mga bagong kuan ba sa lingsing. Lalami jud niya kanini. Kaan ka dani day? Kaan ka dani? Lami man ni day. Gisa na ko guys kay mamahaw mi inaghuman. Luto na ta day pero mamahaw na ta. Maluto. Ma, magluto na kami. Ha? Isahon. Tangan na dahon-dahon na. Pati ko. Kuhan. Ganas. Gani-gani. Lipak kay kusog musiga. Labit niya tandan. Dari sa liana. Tay. Tay. Love you, tay. Paruan. Wow. Kontak na dun mo. Nagka-contact men sa kay di man mi makasinabot. Nga naman. Di man ni masabta na kang istorya. Nga naman, hansa mo na yung signal di ay. Hindi na mag-signal, ipasuro mo daw ang signal. Signal ni mo direct dito. Ang isang tingag ang tingag mo di sa makasabot. Ano Sige ra hilo-hilo. Hindi ko ni sa madingog. may diyang ikasulto dito? Hindi man siya makasabot. Ang tawag ra ko niya butro makasinabot na ba rin? Sige naman siya hilo. Nasa makatay mag-deposit. Dyan. Dala na naman kawat. Paano din mo kanin mo? Diyan. Kuhan, ginisang ko basa. Ano ba? Tangan daw na ay. Napay ko basa. Malibang sa ko sa kayo. Love you, ta promise. I love you. Sa mama kay kalibang ko. Nagpilag siya. Serious ako sa mama, ta promise. Serious ako sa mama, ta promise. Ikaw sa una, Siri. Serious ako sa mama, ta promise. Ha? Ikaw sa Serious una. ako sa mama, ta promise. Ma. Ma. Nanawag si Mama Alex kay nag-uus si Jang Prinsesa. Ma. Love you, ma. Adi mo mag-ingutan niya siya ba din? Bersama. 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 Di man makasinabot. Nga na, pinanapod Miss Dunjun gahapon. Nag-istorya mo di makasinabot. Kaya signal. Awa. Dili mo makasinabot. Nga na, di gahapon yung istorya. Sa signal. Love you, mama, dede. Paglabyo na lang ni Mama Alila. Love you, ma. Di man ta makasinabot. Ma, ina. Tumatawag ka sa inabot, ma. Ay na mag-signal, ma. Malas dyan tay. Kinsay mo sunod? Nay, ilang ko ang 36.3. Bye. Karang luhod ang signal. Putog mag-istorya. Ayos na rin kasabot. Ayos na rin kasabot sa imong istorya. Nasa kadug signal. Adayos mama dayo. Di man masabtan. Mamahon na mi karon guys. Sinag kaluto na ni ang giluto. Si Te Ali, wala lagi ubo-ubo na gatahan signal day. Oy, naman ang at-show naman sa tiali. Saan nga? Ang signal. Ate, way signal! Woo!
Wala lagay! Tom! Ha? Wala dyan, te! Wala, te! Direk na dyan! Para magkagropot. Tingog. Wala dyan. Wala dyan! Wala yan! Wala na po! Sem, kiluto! Inisa nga. Ubasa, ibutan nga daon-dahon. Yan ang masarap! Mga ginot na to. Sa Diwal po gabi ino. Ulit. Okay ra, sa gabi ra. Ha? Kaya di naman tayo mag-hitler. Tuog naman. Wala naman ang gatlaw. Ugad law ulit sa dito ka. Trabaho. Nila may nga suwa guys. Mani ang ganahan. Yan na inukad. Mao na ta. Ko sa Madrid sa Madrid. Ngita pag Madrid ay. Kita sa Madrid. Ganaw na to. Nanabapoy sa lingsing ang kuhan. Madrid. Kaya nalingsing na mga kamunggay. Diyan ka. Daday. Kuha isa. Nanguha ko gamay. Dagay sa kamang ipari sa mo ang ginisa nga utan, buwad. Na nagluto si nanay og biplop para ni Aliana. Ganas yan. Kadaghan man nina. Ganas o kanang alugbati o kamunggay may ang isang Madrid. Laki mo Madrid. Ay. Wow, na ka. Mong tarihan, di mong nipunay. Napalit yung powder diyan. Tire! Mahuna. Mamahaw na kita. Nagtong mo rin. Nagtong mo ka. Na, nagtinok to ko ang Roy. Mingaw kang rin. Nagyan ko Roy. Nabit ka tatay sa mangkok na gamay. Hilak malagi ka tay. Tuglaw ko dyan. Ano kung nagilak ka? Nawawanag mo ko tayo no? Ano ba na kukara may magawa niya? Saka mukha sa ubing naman. Nalagi mo naman tayo. Tayo. Oy, madlang people, dali na. Mamahaw na kita. Kaya guys, sobrang manok nga dani plurami gabi, wa man mahurot, kamo na lamang gi. Subba. Dali na dyan. Ano nagkambaw? Dami, ano tubog-tubukan. Ito, kadwa po rin ang kuhan dyan. Ang malagi. Ah, Dali day. Mahugas na kag imong kamot day. Mahugas na to. Tarangag sabon na. Ano ba kayo kukuha na eh? Tarangag sabon. Ang kamot. Kukuha. Nalija. Bawa naman ito. Kato magkadorog sa blitas si Anas. Kapilang adlaw nang inom ni Aliana nay. Nang tambaw. Ay, lunes ko na pati ka. Pangtulo na ron ka adlaw. Merkulis taro no? Ter. Dali na harbas ko rami. Haha. Na may signal jabaw nga ano'y nagtawag nga. Hindi man masabta nagtingog. Mura mag-robot. Yung signal kay 4G pero 4G Pro Max yun. Hindi mo maka-upload. Hindi na pa maka-upload. Mabaw na makawin dyan at to dito sa ano. Na may Ito. signal sa lungsod. Ano mo to? Mamaw sa mi guys, sa magkatakita rataan dyan. Bye bye.